Ate, yung nahibawan pa rin yun nani. May pinagpahuam na lang kong kwarta. Ate, wapatoy luha ni gawas matangang glawan eh. Master. Ako dako kay problema, Master. Dako kay problema nimo, Master. Dako kay problema hari eh. Ito lagi akong usawa. Akong kwarta dito. 10,000 niya kinahanglan 25,000 niya. Asam ko kwarta ni Master? Usam na 75,000 dako abo ng 25,000. Asesaryan niya. Akong asawa gyud asesaryan niya. Kuwang gyud sa buwan. Ito ka buwan. Ito ka buwan ra niya. Sus. Problema lagi ko ron, asa kong ngitag kwarta? Asa to? Nakay kailan, Master nga? Kaman? Kanag ng buwan ito ka buwan. Ito ka buwan niya. Kuwang tuig. Sarap mo buwan na to. Ito ka buwan. Tiyan ba? Wala. Ito ka buwan tiyan. Magjaarti ka ba kay patin mag-uulan nimo. Ito lagi. Oh ni. Buwan mo isgutan. Usaray buwan na to eh. Sir, buwan niya ka na. Laro ha istorya no sabi, laro hagot. Sa kabuwan, 2 kabuwan, 3 kabuwan, 4 kabuwan, 5 kabuwan, 6 kabuwan, 7 kabuwan, baka nang tiyan ba? Kanang ito na ibuntis ba? Yung buntis. Kuwang sa buwan ba? Kuwang sa buwan. Siyam na kabuwan? Oh, sana. Manganak na siya, siyam ang kabuwan. Siyam to si. Siyam. Oh, siyam. Master, lima lagi ko. Watay ko man ya. Ikaw lagi kwarta ya, Master. Pareha kita ani ako gali ngita sa kahuman gani, makoy kwarta sa. Ron. Magaling din. Katong amigo nako si Lawrence. Daghan ito kwarta gikan mo to sa Saudi America. Lah, Huwag tag kwarta to. kahuwam ka ta? Kwartahan ko tundaan dili niya ni ngadto mo sa Amerika. Karon pating daghan kwarta bag upan ni uli. Pila ka kasako kwarta to? Kita ko to nagbit-bit og sinak. Sako mo to, di mo to. Kwarta to suda to. Lah, kahuwam kita ni. Matay ka na nagpadong diri murag di palibak na to. Hana ka nagpadong diri maom na. Lawrence na. Timing kayo pagkakuwam ka sa tayo. Ay, subar niya akong problema. Problema na to ani kay ako sad. Akong pa sobraan 100,000 akong amon. Mahalag di ko ka di ko kakuha na, di ko Kami kalit. na akong wamon sad di ako lang ipaayo ako. Oh, Lawrence, ari. Pre, pwede kong pahuway diya. Ari ang likod ari kay magbugat kinay mong karga. Kuhan kay. Mas na ko kay tas tong amigo nga bali sa Saudi America ra ba? Tama nang karga. Okay, salamat kay inyo kong palinton. Tay buta din ning Matay. sa ko ano? Ninduta ni gikan Saudi America. ni gwapo, mayo. Wapo nagmaayo. Ni gwapo na buwang. Gamay Buwang pa lang gyapon no. gamay ko sa una niya. Karon tinam taas ah. Oh, napay ko to Sa vitamins ko nagkuhan yun siglo. Unsa ni ko? Diri Wani kwarta ni kwarta Gustahan yun kami ko. kwarta kayo ito. sa kwarta. Ya kan ami ko warta ya pa na sod. O kwarta gyapon ni. Ani. Kuan ni diri. Binandol na ni diri ganang kuan, binandol iniktag lambo ba. Iko. Kita maka. Nahuli ko nga nagtabi mi kanina ba niya. Nami tagtag sa problema niya. Ikare siguro yung kasulpat eh. Unsa na problema ninyo din? Kinahanglan mo yung kwarta Oh, ni nya. ting lisura Ano dito. niya ko naglisod. Ako naglisod. Ikaw may iyahan ni ko niya. Ang di na maayo nyo. Iya kay masisarya niya ang asawa niya. Nalagay ko yung problema. Huwag siya kwarta kuno nimo. Manghuwa mo kwarta na Kuwan ko. to ko kwarta sa gamay lang. Paoding inyo kong giulo-ulohan kay manghuwa mo mo kwarta. Wa ba mo kahibaw nga pirti na ko ning tuwa-tuwa dito trinabaho niya. Inyo ang sugaton diri aron manghuwa mo kwarta. Ting lisura na mo diri. Iwa mo. Na Unya ako anang problema galisod mo diya ako pirtim kay na akong lisoda dito. Tuwa-tuwa Unya, kay- trinabaho diri ko. Kamay na sa kasakong kwarta kami wa mo jud. Kana? Dili, mangita mo kwarta inyo ha. Ako di magyud ko magpahuam kay. Grabe. Mao dili. Mura Mao mo kanang gisturo ni nga. buang nito tuwad-tuwad kog trabaho ani nya. Inyo rang human. Mao ni siya usa sa naingnan ba nga nasuko na ko. Mao din yung gisugat nako inyo kung giululahan. Di ko magpahuam kwart. Bulakaw ko. Bulakaw ko. Iyo ka di ka magpahuwam na mo. Sayang iko. Abot mo yung panahon nga ikaw na siya magkinahanglan na mo. Biyaan ta mas.
Grabe, tawhana. Butasan, sukad sa una. Lagi luoy itong tawhana. Magbahay rin ang tawhana lagi. Puti ang ula, sukad sa una. Sukad sa una, inanay kayo siya. Puti ang ula, abi na kung nausap, mister. Eh, puti ang naghahanap kwarta. Wa oy. Ang isa nga sukad nga nabalhin ni samot man hinuon siya kalain. Abi nakaadto siya og Saudi America. Sus, Ita ita ni tawhana. mister, asa ka kung... Silbi ay. Uli. Asa kung... Diya sa daw, uli ko mo tuog ko. Dako. Mister, Tuwan sabangin, ni mister. problema na Ita tuwan. ni mister, eh. Ita ni mister. Mangita taglayan ang kuan ako, mangita og lain ko mangita. Una ko bati nga ni mister, mao din nga daghang kay mga krimen nga itabo ng atong Daghang kay Nasa- katalagban kid. Siya na dato, di mo luoy og kubre. May gilang master. matuog ka na. Hindi siya mga atang master. Way tulisong ko to master. 1 hour later. Tao madato, di ka pahuwa mo kwarta. Kaya matuog ka ni. Grabe, abi na ako rin na problema, mas labaw ako mo dito. Dako problema to kung amigo dahil si Sarya ng asawa. Uya, labad is oh. Nga ni mga tuog sa ko kadiyot. Kung saan man yung napita, mauna siguro na yung langit dire. Uy! Master! Saan lagi ka diri master? Naam sa gili ka. Lain ni daw, langit ni akong paminaw gan. Ito mo ito sanahan. Ano na? Eh, Ito na dito. ito na dito ba? Di ka tamo sinugba dito noon. Lo. Namay atay sa puntahan. Isa man to ka. Isa man to hana na kung dulod. Dito siguro na. Ayaw ka mo sa akong gate, kaya akong manok idlas. Jangan bunuh. Ay, nanghulam na lang kong bantres, kaya nga akong ugis, nilupad, gidakop ni Tiban, gitaray niya, nakadaog kadaghan. Mo ni na lain mo lagi na manok ni mo niyo dito. Oh, bantres na lang niya. Oh, bantres na lang. O akong pangutana. Unsay namatyan ni mo dodong? Ni uli ako dito sa mga niyapid daw niya. Dakin na sa ko. Pagmata na ko, na ko dali. Oh, so sa ato pamaora na namatyan mo. O, makarugit. Og ikaw dodong, ikaw usa nga pandong-pandong ka, talagsikan ka. Oh. Lain man ninyo langit da inyo kay uwan man gihapon dire nako magdiktura sa O, boss. kalibutan ang naay uwan hasta di langit uwan man sa di ay. Oh. Ako ra na inomduman dito. Natuog ruman ko nya. Mao na to pagmata na ko nana ko dire. Oh. So kana maora na yung kuan, pero wala gyud may mga sala ngadto. Ako nang basahon dre. Wa gimi sa gyud ay gimi ibuta sa inferno kay wa gimi mga sa. Ah sige, dayon ka mo sa among mga nindot nga palasyo. Yes. Ato sa langit ani. Yes. Yes. Langit. A few moments later. Puyag karga ni uy. Ibutang sa tali uy. Basta gibutang na nimong imong karga, maimperno ka. At patay saon mo kuning pirtir bang bugata ni? Agwantahan na kay daan ra ka dito sa Ayuta. Patay kung saon mo kuning uy. 1 hour later. Do tari dire sa langit sa. Ilutan. Madaw. Ano Ang ang manok problema? lang. Ang manok lang kay San Pedro kay Bantris na dili na katong ugis nga inugtari. Bantris na yung manok. Basta man yung Steven nyo. Ano itong kapito, kadaghan na daog Steven, lato lagi karon. Oh. Time sa. Sa may nakita na ko nga na may tao nga naglakaw lagi nagdago sa sako. Murag, may ko na, master. Puyag karga ni uy. Ibutang sa tali. Lah. Lah. Ngayon ko na. Oh, si Kwan man na si atong gihuman to kwata ba atong Saudi America. Lawrence? Oh, Lawrence. Ato Lah. sugaton. Maona. Tay, gubaan. Maona kay di man magpahuwam kay bawaan. Bawaan. Kwarta niya ini kamatay mo da. Na, nagtuyo. Gato na to na. Ganina na nagtuyo. Ato na to. A few moments later. Oy mga pre, may di mo tabangi ko ani kung karong gabi grabe bugata man ani oy. Daan palagi ko ikaw gyud. So na kwarta na. Oh, ang kwarta Ani? ni tabangi ko. Ginandol ni. Oh, tabangi ko ani pre. Kumuha ng problema. Eh, dako ko sa kalibutan, dako kay kong problema. Ikaw huwag kang tapang. Sa gamay lang, 100,000 lang, huwag ko kuha man mo.
Ikaw na yung bahala niya. Po ninyo, pre. Ako, sa kaguol na ko sa kong problema, natuog ko, wa na ko kamata, mau naabot ko dire. Di ka magpahuwang sa kwarta, sa buhi pa ta dito, karon nga matay ta. Kay di magamit ay mong kwarta dire. Magpatabang na ka? Ako. Sa kami na ginahanglan sa imong tabang, yung tabang ka na mo, wala. Diyaan ka na mo, bahala ka. Ari na may. Suluhan na pasan imong kwarta. Asa ka pa ingon? Kay interno ka. Ano ba? Matay asa mo jud ko ani we. Wa man ko kay bago sa padulungan ako ani natay. Kailangan kong Kuya ra magkarga ni. upang malaman mo. A few moments later. Atay ug nahibawan pa lang yung nami. May pinagpahuwam na lang ko kwarta. Atay wa pa jud luha ni gawas patangag lawan ni. Yo, what's up mga kurimaw? So man na gyud ang among salida. Terus ya karon, so man na mato salida, so mag-shout out ta. Shout out sa mga krimaw. Shout out ko sa supporter sa Janwa Mix TV o sa Totong Toksok TV o Alimukoy TV o Sing Out TV. Shout out. Shout out din nila ni kuana ni Alimukoy Tris Buakhak. Oh, shout out kay diha mga idol. So Janwa Mix TV, mga supporters natong ngalingon. Shout out. Og sa labos tanan no, shout out pud ko sa among mga tanan namong subscriber ug sa among viewers. So shout out. Unya lang sana ako ilista kay murag naghunuan man hapon na basta lang gyapon papel. So next next video sa live na lang namo. I-shout out mo tanan. Ako ta mo ibang sulat. Mga supporter sa Kurimaw Mix Vlog. Mga supporter sa mga Kurimaw Mix Vlog. O tsahisan niyo diha gamay non sa parang ko. Gigi chay. Alabirahay sa tayo. Allah piray chay ba ananda. Thank you for watching. Kurimaw Mix Vlog. Yes. Gigi. Iya, wala.